Maigsoon ako i-share sa inyo about sa story ni Job. So, si Job in the Bible, grabe siya ka dato, daghan kay siyang mga hayupan, tapos daghan po siya mga katabang. Pero si Job, bisan sa iyang kadato, kung imong tanawon, busy na unta sa iyang kadato. Pero wala padala si Job sa iyang kadato o sa kadaghan niya og hayupan, wa siya magpadala nga diha siya mabisi, kundili gihatagan ko niya panahon ang Ginoo. Muna nga ang asawa ni Job, imo makita diha nga nagpadala siya sa bandi. Wala gimension sa Biblia nga ang iyang asawa kuyog-kuyog niya sa diyang magampo siya. So pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga sitwasyon nga testing sa ilang kinabuhi, isip sa kapamilya, ang nahitabo si Job nagpasalamat sa Ginoo o gidawat niya ang mga sitwasyon, pero ang asawa ni Job wa gid makadawat sa mga sitwasyon, kundili nausob ang batasan sa asawa ni Job. Imbis nga masilimbahon sila nga mao nga pamilya, nahimo na nga mibiya ang asawa ni Job sa pagsimba sa Ginoo. Gani niyon siya, Job, magpabilin ka bang matarong? Kamatay dia og tungluha ang imong Ginoo. So, ang atong lesson nga makuha nini mga istorya, dili gud ta padala sa mga bahandi o katigayunan. Kay kung diha ta magmusalig sa mga bahandi o katigayunan sama sa asawa ni Job, di ba? Tanawa ang asawa ni Job, nausob ang iyang batasan, ang iyang kinaiya, nahimong worse ang iyang kinaiya, nahimong dili mayo ang iyang kinaiya pag abot sa mga sitwasyon nga testing sa ilang kinabuhi. Apan si Job nagpabilin nga Dios nagpabiling matarong, nagpabiling mapasalamaton sa Ginoo taliwala sa maong sitwasyon nga niabot niya. So lahi gyud ay ang tawo nga adunay dakong time sa Ginoo kaysa tawo nga nagpadala sa kabisihon o sa mga bahandi ning kalibutana. Ang mga bahandi ning kalibutana kung dili ta magbantay, makausob kini sa atong kinaiya. Dunay mga tawo nga mudaghan ang ilang sapi, mudaghan ilang bahandi o mudato sila, mahimo na silang garbo, mahimo na silang taas na og pride, no? Mahimo na silang hambugiro, tapos mausob na ilang batasan, kanhi kusog managad, pero sa diyang nadato na sila, nawala nang ilang kanabang maayo nga kinaiya, napulihan kini og dili maayo nga kinaiya. So dili gud garantiya nga daghan kag kwarta munindot ang imong kinaiya. Mas nindot na nga daghan kag kwarta, dako kag time sa Ginoo. Kay munindot gyud ang imong kinaiya. Pero kung daghan kag kwarta, daghan kag bahandi ning kalibutana, pero wala kay dakong time sa Ginoo, may sama gyud ta sa asawa ni Job nga mubati ang kinaiya. So dinhi lang